Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nahisulat diha sa ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Anak! Hunungan! Maayo ra ka? Salamat. Adto na ta. Mga pinangga, niining adlaw gibug-atan kus dakong tinguha ug kabalaka sa kaayuhan sa inyong kalag, kaysa ako sukad. Nakapaguol sa akong kalag, ug nakahimo ka na ako sa pagkupos uban ang kaulaw sa atubangan sa akong magbubuhat, nga ako kinahanglang mo pamatuod kaninyo, mahitungod sa pagkadautan sa inyong kasing-kasing. Usab nakapaguol ka nako, nga ako kinahanglang mo gamit og tumang kaisog sa pagpamulong mahitungod kaninyo sa inyong mga asawa ug inyong mga anak. Kadaghanan kansang pagbati hilabihan kalumo, ug kaputli, ug kahuyang atubangan sa Dios. Butang nga makapahimuot sa Dios. Busa nakapabugat sa akong kalag, nga ako magpugong tungod sa higpit nga sugo nga akong nadawat gikan sa Dios. Sa pagpahimangno kaninyo sumala sa inyong mga kalapasan. Sa pagpadako sa mga samad ni adtong mga samaranda, kaysa hupayon ug ayuhon ang ilang mga samad. Apan, ako kinahanglang mubuhat sumala sa higpit nga mga sugo sa Dios, ug musulti ninyo mahitungod sa inyong kadautan ug kasalawayon. Ug kini akong isulti ninyo. Daghan kaninyo nagsugod sa pagpangita og bulawan, ug pilak, ug tanang matang sa mahalon nga mga oro, diin kini nga yuta buhong kaayo. Ang uban ninyo nakabaton og labaw pa kadaghan kaysa inyong mga igsuon. Kamo gibayaw sa Garbo sa inyong kasing-kasing. Nagpakita og tikig nga liog ug mapagarbuhon tungod sa kamahal sa inyong sapot. Ug midaog-daog sa inyong mga igsuon kay kamo nagtuo nga kamo labaw kay kanila. Mohatag ba ang Dios og kaangayan kaninyo ni ini nga butang? Dili. Siya manghimaraot kaninyo. Ug kun kamo magpadayon ni ini nga mga butang, ang iyang mga paghukom moabot gyud dayon ninyo. Umaminaw unta kamo sa pulong sa iyang mga sugo. Ayaw himoa ang Garbo sa inyong kasing-kasing mulaglag sa inyong kalag. Hunahunaa ang inyong kaigsoonan sama sa inyong kaugalingon. Ug
ipakig-angay ang inyong kaptangan, nga sila mahimong adunahan sama ninyo. Apan sa di pa mamangita sa mga katigayunan, pangitaa ang gingharian sa Dios. Ug human kamo makadawat og paglaom diha ni Kristo, kamo makadawat og mga katigayunan kung kamo mangita niini sa katuyoan sa paghimo og maayo, sa pagsapot sa hubo, pagpakaon sa gutom, paghatag og kagawasan sa mga bihag ug paghupay sa masakiton ug may kasakit. Ang usa ka binuhat sama kabililhon sa iyang pananaw sa uban.